Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 26 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 18, bersikulo 9 ngadto sa 14. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga nagtuo nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo, ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo nagtindog ug nagampo sa kinaugalingon. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga dili ako hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimo og ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani mo yahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, "O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala." Unya miingon si Jesus, "Sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimut-an sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya o kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay, ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himuha nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.